Hello mga ka-Jamex! Welcome back to my channel. It's me again, ang pambansan Unsaga! Gagawin na panibagong video. So, wala na itong mga step-step kay naghabad akong isa kamo sa camera. So, for today's video is gagawin tayo ng panibagong vlog. So, ang vlog na ito is Happy Holy Thursday mga ka-Jamex. And now is mag-biko me and magsalad ng mga spaghetti. So, look at mga there's si Ibon. Hi! Yoko. So this is my mommy, my sister sa mother. What are you doing? Saan lutoon? Ay mo na ikuan sa isda? Ano sa isda? Bangos, magsug ba? So, here ang tinig ni So ito sa akong mother. So ayan, pupunta tayo dun sa likod kasi nandun yung makamako. Bis Tagaloga, uy. Nakakuyaw. Hi mother! Morning likod. Karna. So sa lutoon, magluto sila isda guys, sa Tagalog. Wala isda. Ay nara guys, saan siya? Saan yung isda? Bangos? Di, tamban. Bangos, magod na. So ila pang gipano, gipa. Dati mo papa dito ba yun? Balag na tuloy? Wala, yan ang sakop, nakaulikan Manila. So muna ako mga kaban sa bukid guys. Tura akong mother. Nagkuha og kapayas. Kaya mo iputos. Ay, kapayas saging day. Mo iputos sa isda. Karet ato atiya. Mag-vlog sa amin. Pa-upload sa YouTube. Sibo sa sipo sino. Ipangtagid ta mo. Dili ni picture yo. Video mang gud ni. Sumog mabuang akong sakop diri guys. Ipangsapian. Ano ba yung tambak? Sige mo ni... Lagi. Iyo ko yun lang. Excited okay. Ako pa magud i-edit to ta sulod ta mo ko si mother hinay. So balik mi sa sulod guys. Puti kay ako mother. This is sagol sa tabirak biniglit di. So igang kayo. This is iyang house guys ka. Grabe ka beot batsyada sigo kay mi. Sige po sige ipon. Piling guwapa ni mas na. So nag-video ako na. So excited kayo ang actress guys. Ako mag-video sa inyo. Ako lang mahulog pa lang. Mamaw ko na ba ng camera. So magkang ko binignit. Mid pa ni Jocelyn. Dahil ako kuya di. Yes, tagsa kami daw ni. Pang office. Office daw kami. Office. May pagidalan ako itong Mura siya sa office. Kami na yung ng office. Office gani, office. Manggoda iya office. Yung itilak mo na ako isa guys. Bro, kanang nasa kaldero ko na. So na mo kaagkan na. May kanto. Paisudan pa yun. So, taste para sa sa tilawan na natin. Uy, yan yung vlog pag-itan na. Kaya wala ko upload na. So magkaluway ka mulog ka. Ano pag-judge guys? Wala pa lagi nina lagi. Ha? Wala pa man good. Wala pa pa man na. Kaya guys, mga kaanta tada to ilang ipanglutuban. So kanina sa tuwing mga kilaw, mau magiging unang naluto. Grabe ka sa. Ikaw mo mama ba? Simpusin mo diya mga zay. Aray. Susi po din. Lalo kay mami yun. Ang mga panawan sa likod. Mga basher. Namin siya guys. Upload ko siya Central. Tagalog mong good. Central. Inibutak mo to sa nagupan pagkabay na ko. Uy! Bata ka ba nagtunga sa bahay ko? Uy! Sige, sa lagi. Gusto may padagan sa iban kaya.
Asa na siya, murag problematic kayo. Yung bana o yung mga bata sa balay. Ang giluto nilang binengni. Naliwat ko guys kay kataonon kay among kauban ng giuban namo kon diri sa bukid. So dili na ako ipakita sa inyo ang more putahe pa guys kay magtabang-tabang pa mo kog luto karon sa isda mahugas mo plato char. Pero kung subida diri kay magwasa mo kog plato. So dahil pa mga putahe dito magluto kay spaghetti, magsalad and nagluto pa sila og bangus. Nagtungtong na sila guys kay so putlo na ako ang video guys kay mutabang pa ako sa ila karon kay mga sukol ba ni kung dili ko maglihok magkaon-kaon na so ay pud niya ako mga silunan. And katong nga mga kadamix unta na nga mo sa akong vlog mo. So yun nga mga kadamix unta na mo sa akong vlog and I hope na malipay ang inyong Holy Thursday. So dire tataman guys and don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more videos and for more videos okay natin. So wag mo kalimutan mag-like, share, subscribe, click ang ating notification bell para updated ka sa mga upcoming nating videos. So bye bye mga kadamix and see you to next vlog. Bye bye.